Ezra Kapitulo 6. Gitugutan ni Haring Darius ang pagpatukod pag-usab sa templong. Busa nagmando si Haring Darius sa pagsusi sa mga kasulatan nga atua sa tipiganan niini didto sa Babylonia ug didto sa palasyo sa syudad sa Ekbatana nga sakop sa probinsya sa Media. Nakita ang usa ka linukot nga kasulatan diin nasulat ang mosunod. Sa unang tuig sa paghari ni Cyrus, nagmando siya nga tukuran pag-usab ang templo sa Dios sa Jerusalem diin halad ang mga halad. Kinahanglan 90 ka peye ang iyang kahabugon ug 90 ka peye usab ang iyang hilapdon. Ug ang matag 3 ka patong sa bato niini sa pawan ug usa ka patong sa tablon. Kinahanglan nga lig-on ang pundasyon niini. Ang tanang gasto kuwaon gikan sa panudnanan sa gingharian. Ug ang bulawan ug kilak nga mga galamiton sa templo sa Dios nga gidala ni Nebukadnezar nga hari sa Babylonia kinahanglan ibalik sa butanganan niini didto sa templo sa Jerusalem. Busa, mao kini ang mensahe ni Haring Darius kang Tatenai nga gobernador sa probensya sa kasadpan sa Euphrates, kang Shetar-Bozenai ug sa kauban nilang mga opisyal ni ana nga probensya. Palayo kamo diha sa templo sa Dios, ayaw kamo panghilabot sa pagpatukod niini. Pasagdi lang ninyo ang gobernador o ang uban pang mga kadagkuan sa mga Hudyo sa pagpatukod niini pag-usab sa dapit nga gitukuran niini kaniadto. Nagamando usab ako nga tabangan ninyo ang mga kadagkuan sa mga Hudyo, pinaagi sa pagbayad dayon sa tanang galastuhan aron dili malangan ang pagtrabaho. Ang bayad kuwaon ninyo gikan sa panudlanan sa gingharian nga nagikan sa mga buwis sa inyong probinsya. Adlaw-adlaw kinahanglan hatagan ninyo ang mga pari sa Jerusalem sa ilang kinahanglanon sama sa nati nga mga baka, laki nga mga karnero ug nati nga mga karnero alang sa halad nga sinunog ngadto sa Dios sa langit. Apilosab sa trigo, asin, bino ug lana. Kinahanglan dili kayud kamo mopakyas sa paghatag aron nga makahalad sila sa mga halad nga makapalipay sa Dios sa langit ug makaampo sila alang kanako ug sa akong mga anak. Naggamando pagkayud ako nga si bisan kinsa nga mosupak niini tuhugon sa kahoy nga kinuha gikan sa iyang balay ug ang iyang balay gubaon hangtod nga wala nay mapuslan niini. Hinaot pa nga ang Dios nga nagpili sa Jerusalem ingon nga dapit nga pagasimbahan kaniya magalaglag ni bisan kinsa nga hari o nasod nga mosupak niini mando ug moguba niining templo sa Jerusalem. Ako si Darius ang nagmando niini, kinahanglan tumanon gayud kini. Gididikar ang templo. Gituman gayud nila ni Tatenai nga gobernador, Shetar-Bozenai ug sa ilang mga kauban ang mando ni Haring Darius. Busa, padayon nga nagtrabaho ang mga kadagkuan sa mga Hudyo. Samtang gidasig sila sa mga mensahe sa mga propeta nga sila si Hagay o si Zacarias nga apo ni Idom. Nahuman nilang trabaho ang templo sumala sa sugo sa Dios sa Israel nga gipatuman ni Cyrus, Darius ug Artaxerxes nga mga hari sa Persia. Nahuman ang templo sa ikatulo nga adlaw sa ika-12 nga bulan nga mao ang bulan sa Adar niadtong ika-6 nga tuig sa paghari ni Darius. Malipayong nagsaulog sa pagdidikar sa templo sa Dios ang mga katauhan sa Israel, ang mga pari, ang mga levita ug ang uban pang namalik gikan sa pagkabihag. Niining pagdidikar sa templo sa Dios, naghalad sila og isa ka gatos katurong baka, 2 ka sagatos kalaking karnero ug 4 ka gatos kanating karnero. Naghalad usab sila og 12 kalaking kanding isip halad sa paghinlo sa matag tribo sa Israel. Gipahimutang nila ang mga pari ug ang mga levita sa ilang tagsa-tagsa kakatungdanan sa templo sa Jerusalem sumala sa nahisulat sa libro ni Moises. Ang pista sa paglabay sa anghel.
Sa ika-14 nga adlaw sa unang bulan sa pagkasunod nga tuig, gisaulog sa mga Israelinhon nga namalik gikan sa pagkabihag ang pista sa paglabay sa anghel. Naghinlo ang mga pari ug ang mga Levita sa ilang kaugalingon aron mahimo silang takos sa pagpangulo sa mga seremonya. Unya giihaw sa mga Levita ang mga karnero nga mga halad alang sa pagsaulog sa pista sa paglabay sa anghel. Gihimo nila kini alang sa tanan nga namalik gikan sa pagkabihag, alang sa mga pari nga ilang mga paryente ug alang sa ilang kaugalingon. Kini nga mga halad gikaon sa tanang mga Israelinhon nga namalik gikan sa pagkabihag ug sa mga tawo nga nagpuyo didto nga mibiya na sa daotang mga binuhatan aron pagsimba sa Ginoo ang Dios sa Israel. Sulod sa 7 ka adlaw, gisaulog nila nga malipayon ang pista sa pan nga walay patubo, kay gilipay sila sa Ginoo pinaagi sa pagtandog sa kasing-kasing sa hari sa Assyria. Aron tabangan sila sa pagtrabaho sa templo sa Dios, ang Dios sa Israel.